Hi guys! It's been a long time na wala ko upload. So, naisipan na mo nga mag-upload mi og new recipe. So easy and simple. So, paliton sa namo sa tindahan ang amo ang ingredients na kailangan. Dahil layo jud ang tindahan guys. So, ay napalit na namo. Muna ni siya ang among ingredients na gamiton para sa sotanghon with egg. So ibabad na to hot water ang sotanghon for around 2 minutes para maging soft siya. Pagkahuman, i-stay lang nato siya dyan. Then ato ang i-chop ang ato ang mga vegetables like cabbage and kung nag-diet mo guys, so bagay kayo sa inyo ha, kaya pwede na walay rice. So after ani, i-chop na tupod na to ang carrots. Pinakuha na siya, pinag-julienne style. Julienne, ayan, paspasan na to guys kay gigutom ng first son. Yan. So, isunod na to ang ato ang mga lamas sa kinabuhi. So, muna siya ang garlic. Chop lang na siya. And then, onion. Then, gamitan na to o tulo ka large eggs. Silbing atong meat para sa ato ang sotanghon with egg. Fried sauteed sotanghon day. So muna ni siya, datilon lang natin na siya pinarush. Human, andamo na nato ang ato ang pan para sa ato ang paggisa. Yan. Isa na tong lamas sa kinabuhi. Then, after that, isunod na tong vegetables. Dito na itong vegetables, no? Pero, okay kaya na siya. Pwede na walay rice, guys. Kaya, mabusog jud kaani, for sure. Sa mga gustong low carb tayo. May low carb pang nalalaman. Sunod, butangan na to konting toyo and kamay na chicken powder. Isunod na to ang black pepper powder. Then, gamay lang po ng sugar para may konting tamis. If naamoy oyster sauce, pwede na dili butangan og kanang sugar kay tamis-tamis man to gamay ang oyster sauce. So, after ani, ilunod na nato ang ato ang sotanghon. As you can see, nagtubig-tubig dito siya guys. So, no need na mag-add og water. Kaya magawas mo ng water sa ito ang vegetables. So, no need na mag-add og water ani. Yan. Continue lang nato og halo. Not so halo. But medium halo. Yan ani. Ikuan sa nato siya. I-simmer. Takluban nato. Kulat ng tag mga 5 minutes. Then, yan, 5 minutes na daw. Butangan na to og garlic powder. Kung unsa lang may mga condiments na maka-add og delicious taste sa ito ang recipe karon. Kay wala man miss chili, so pwede na itong dungagan og black pepper kay medyo may spiciness man siya. So, ukay.
isunod na nato ang ato ang gi-fry na egg. Yan, ihalo lang nato na dinatanan. Ayan, almost done na guys. So, pwede na nato na siyang i-serve. For me, gamay lang kay isa lang ang katao ang mukhaon. So, transfer nato sa clean plate. So, ano siya nga itong finished product. So, ito nang i-serve. Di makompleto ang vlog kung walay taste test. So, atong tilawan. Lamit kaayo. Lamit kay guys. So, ipatilaw po na to sa toang guwapo nga pag-umangkon. Sige daw, bi. Tilawi daw, bi. Oh, init. Hinihinay. Ayaw lang muna. Init na. Ang sama ni maingon. Okay, dili. Okay. Maulang po guys. Salamat sa pagtanaw. Bye!